karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Di ka kapuyon. Nalimot ka nga pintor sab ko. Maong ako na bahala sa atong cottage. May akong gusto nga inigsud nimo sa cottage. Mura kag nisud ug laing kalibutan. Ngano di ay? Sa may mong design ini? Garden of Eden. Unsa? Magbutang di tagdaghang mga mananap? Stuffed toys lang ang atong ibutan. Ay, baby pagid ang akong mahal. Sir, unsa may gusto ni mga i-design ako ining kwarto ha? Garden of Eden. Unsa? Garden of Eden? Kalisod ana? Mao ka ng plano ni Kara ining maong kwarto. Busa gamit ang utok nimo. Ug himo ang Garden of Eden kining sud sa cottage. Unsa may naw anang Garden of Eden, sir? Problema na nimo. Hatagan ti kag uska oras sa pagplano ini. Sige. Basta mahimong gardening maong kwarto. Karon. Sa lain akong pangutana. Unsa man na, Sir Hans? Kinsa ang nanawag nimo? Ha? Nanawag? Wa man. Naibaw ko nga magitaguan kang cellphone. Busa sulti na kung kinsa ang nanawag nimo. Nabati na ko ang bagtin sa cellphone. Nakabati di ka? Kuan si Kentong nanawag? Ano nanawag man siya? Nanawag lang. Nagsusi kun hain ta karon. Kun unsa na sige pabuhat nimo nako. Huwag mo siyang gisulti as tanan. Syempre, BFF man mi. Mo nga dili gyud ko mamakak. Kaysa may kapuslanan sa mo pagka best friend kon dili mi anas sa usag-usa, diba? Uy, hinungdan. O si way hinungdan? Way hinungdan na mo pagka BFF? Binata na. Binata, good. Binata din ang duna kay best friend kay imong kasumbungan sa imong problema. Best friend ka mo imo atiman nimo kun malibog na ka. Mao na. Wa mo kay best friend, mao na dili ka makasabot. Ayaw pagtuos ta ng isulti ni Kent. Unsa? Uy, nga nagkutaon nga dili makumutuo nga. Tarong man nag-utok si Kent. Di bawa ka ba? Gatanan akong gusto. Mo say gusto ni Kent? Oh, natural lang tingali na kay igsuon man mo. Unya parehas mong lalaki. Mo ni gitawag og inigsuong pangiki. Ilom na. Ano na pagrason diha? Marason gid ko kay do na mo kay baba. Ano man? Butrabaho ka o di? Nagtrabaho na bitaw akong utok diri. Isamok-samok masag ko nimo. Lisod ra ba ning ipabuhat nimo nako ha? Laliman ka, Garden of Eden ang imo ipa-design ining kwarto ha? Ay kung ingna magbutang si tag Adan ug Eva dinhi. Ikaw si Eva. O ako si Adan. Kanang ibutang sa mong utok. Uy. Unsa ko tiyang kisulti? Ako si Eva unya. Siya si Adan? Ni. Wow! Kanindot sa akong mga napalit ka mga gamit. Ang sunod tang palitoin, mao na ang kuna, James. Okay? Ay, di mo gaw, di ka na masuhong imong pangandoy nga makaanak ka kung magpalit ka ang daan og ka ng kuna. Ayaw lagi kog barawa lagi. Uy, naunsa man ka? Ikaw maninon magsige og kontra nako. Aw, ganahan lang ko ba nga kung magdamgo ka, mayon ta kung mumata na ka? Ha? Asam ka mangitaw tao karon nga wa pa gani mamabdos na malit na daon og mga gamit sa bata? Aw, nagakita na ka. Ako na. Huh. Ano sa man?
Musupakit ka sa akong mga plano, James? Pero, wapaligid taon ko mamamdos gaw, ha? Nagsikusig lang kasi mong mga oras yung pinalit, ana. Waligi ka mamamdos, wapa ka mamamdos. Kapilan ako balik-balik ka mo, mabdos ko. Kinahanglang mo mabdos ko, period. Okay. Huh. Anak mo diha, ha? Mga rosas kong gwapa. Oy, hala! Kadaghan baan ng mga kaanga inyong da? Mana ako mga pinalit, ma. Tabangi ko nga maghimog curtain din ni Mabi. Oo, kasayon, ana. Naparabay ipakanaog nga kaang dito sa sakyanan, ma. Nga na, sige, ako na bahala adto. Diha lang ka. Ha? Ako na manghakot, diha lang ka. Anong samutos, mama? Namalit din mong dagang buwak. Hi, Kent. Olegi, namalit. Kang isa man ang gusto. Imo o kang Kuya Hans? Kang Kara? O... Ha? Nganong naapil man si Kara sa plano sa garden din hinga? Patay naman siya. Kay, maumay gusto ni Kara. Maugi akong buhaton. Unungan na ning binuanga, Yesa. Ayaw lagi pasumbi siyang gusto si Kuya Hans. Di lagi ko makabalibad siyang gusto. Basta bahin na ni Kara. Nganong good, ha? Hangtod ba karon? Guilty lang gihapon ka sa kamatayon ni Kara? O, Kent. Og hangtod sa hangtod ko ng dadon kining kagilty nga akong gibati. Kung dili ko makakita ang mapahiyom ang imong magawang. Yesa. Nahibaw ka na sa kong gusto, Kent. Gusto kong mabati kung unsa nga mo katawa si Hans. Okay niya naman ka karon, midool mangyud ka. Tabangin na lang ko sa pagkunahon na kung unsaon ang kwarto nga mahimog Garden of Eden, B. Giseryoso yun mo ang gusto ni Kuya. Mauli kini gusto ni Kara. Mao nga akong tiwason. Garden of Eden ang design sa kwarto sa cottage. Mao nga, garden gud ni. Artist mong gyud ko. Sige na, B. Pag-design, B, akong bayran. Sige na. Gaga. Grapiham ka nga gaga, Seryoso, B, ako, ha? Mubayad ko para mahuman ang Garden of Eden nga plano sa imong Kuya Hans. Mong gata, Sir Ken. Gikutaw ng ayesa. Ipada ko nun mo din, he. Sabay imong gihinuktukan. Gisugo ni Kuya Hans si Ayesa na. Nga mo design of Garden of Eden sa kwarto sa cottage nga ilang gipili. Unsa? Unya? Nganong ikaw man noy naghinuktok? Nagbatabang si Ayesa na ako ng ason. Sir Kent. Na ako'y ideya aron dili ka mabuwag sa akong anak. Unsa man nang? Kung unsay isugo ni Kuya Hans nimo kang Ayesa, tabangis Ayesa. Ha? Paresa na karon nga gisugo si Ayesa nga i-design ang usa ka kwarto. Ikaw ang pagplano, kamong duha si Ayesa ang motrabaho ni Ine. Tuod no? Husto. Kapino sa nimo pahiyom, oy. Mauna, ha? Ayaw na nagsupa ka si Kuya Hans nimo. Tabangin na lang si Ayesa aron nga dili mo magkabuwag. Husto ka ng ason. Salamat. Salamat yung kayo. Oo, niya. Kanus ang makaintaw ko masulduhis imo maguwang sir, no? Kaya naaraban taw ko'y bayranan. Nag-chat na tong among silingan ay mausap ni siya ang akong espiya sa amo. Awan ang problema ng ason. Pila may imong biranan, ha? Hatagan ta ka. Ha? Uy, pero niya maikog mo sa tani mo dong, uy. Ayaw kay ikog nang. Basta kay tabangil lang ko kang Ayesa. Haway problema na dong. Maunay akong tambag ni mo, ha? Tabangis Ayesa sa tanan niyang buhaton. Ayesa? Oh, Kent. Asa man? Mayroon na kagatas? Mana, salamat sa pagkutaw. Way isa pa yan. Ayesa, niyan ang design nga gusto ni Kara para sa cottage. Ako nang drawing. O, may color sab na. Mo ba? Hawi ka no,
mamahon, uy. Asa ka ko mamalit ini mga buwaka? Ay, kabala ka. Tabangan ta ka. Unsa? Sure ka, tabangan ko nimo? O, lagi. Tanang isugo ni kuya nimo. Tabangan ta ka nga mahuman. Yes! Yes! Unya kay nag-garden makakaron, tabangan na sab ka. Wait, tingalig madaot imong kamot. Okay ra. Sige, sige. Paglapsa dito ka. Ang ayan ka ng buwak sa mong nagdunggan. Uy, tinuod. Sumasaba kayo? Oo ba? Panglapidan ni nga picture, ha? Ken! Kuhay ko na ko ang picture, B! Guwapa, lagi ka. Kara! Ito. Ang ayan kay ka na, guwapa kay ka. Ayisa! Dali, dali! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!